Pag-ampo alang sa proteksyon gikan sa mga dautan. Amahan, makagagahom sa tanan, dalaygon ang imong ngalan. Akong giampo karon nga unta. Kanunay mo kaming panalipdan gikan sa mga panulay ug dautan. Daghang kagubot Ginoo dinhi sa among dapit, dinhi sa among hunahuna, sa among kasing-kasing. Usahay makalimtan namo ang among pagtuo, makalimtan namo nga ikaw ang among Ginoo. Mohangyo ako Ginoo nga pasayloon mo sa mga panahong nahikalimot ako. Ayaw ikaw itugyan sa mga sala, sa mga kadaot, sa mga dautan. Panalipdi ako Ginoo gikan sa mga intensyon nga makadaot ka nako, gikan sa mga temptasyon nga magpaduol ka nako sa mga kadaot ug sa mga sala, gikan sa mga tawo adunay daotang mga tumong, adunay mga daotang binuhatan, gikan sa mga taong buot mo pahimulos ka nako, gikan sa mga taong adunay laraw nga daotan, adunay daotang tumong ug tinguha. Bendisyon ni ako gyamahan. Lakip na ang akong mga mahal sa kinabuhi. Ilakip usab ang mga tunghaan, mga patigayon, ug sa bisan asa pa, kung diin ang mga tao nahimutang. Hinaot ng imong Espiritu Santo, muhatag og kahayag, muhatag og espiritu sa kahusay, sa panaghiusa, sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw. Hingpit unta Ginoo nga proteksyonan nimo panalipdan ang matag usa ka namo gikan sa kadaot nga dala sa mga daotan, dala sa yawa nga magpahimulos sa tanang tao nga imong binuhat. Limpyo Ginoo ang among gikabutangan, limpyohi ang among mga opisina, mga eskwelahan, mga simbahan, mga hospital, mga balay patigayon, yakip na ang among mga pamunuan. Hinaot unta nga ang espiritu sa kaayo mao ang mananaog kanunay kanamo. Bangi kami Ginoo nga magpuyo, nga anaa ka, nagaabag ka namo sa tanang panahon. Hangyo ko nga agakon mo ako amahan. Ayaw tuguti nga mawala usab ako sa dalan. Sa dalan nga maayo ug sa dalan padulong kanimo. Itultol ka nako kanunay kung asa ko mag-aginod ug maglakaw aron magsunod ug magsubay ako sa imong pagbuot karon ug sa kahangturan. Daghang salamat amahan. Amen.